Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumungeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan ken iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limlimwa iti biag. Dear Manong Nemi, ti pagkasalitaan ni Arlene nga napuluan dagiti agina. Sagudahin nga ti surat ti pagkasalitaan ni Arlene nga napuluan dagiti agina. Dear Manong Nemi, sang-sangpet ko dito'y balay nga napan nakitsenda iti dayta nga bigat ti Domingo. Idita sa pulik ni Nanang, awam met dito salas, awam met isangot ti balay, awan iti kusina. Kaya dito sumrekak iti kwartok, Manong Nemi nakigtutak. At dakit din dito nga nakadungdungrit ka nakabangpangsit, nga bakit iti katrek. Nanang! Nanang! Nanang, green ka! Ay, handa ka kaya man. Harlin anak, handa akon. Anak ko na ka na kayo nga, naganda kayo dito yung katrek ha. Dito yung unig ti kwarto. Apin dito yung nagandaan nyo. Nakaangtod kayo. Hindi kayo sabi nagdigos. Ay ko, nagkay-kay-kaya kita anak. Iti yaglawlaw. Iso mo lang tapok-tapok ta sa kama. Nagkay-kay ka. Kalpasan na. Apin naganda ka dito eh. May ko sinaplidan na ti kwarto, anak. Itay may ayok nga nagtugaw dito kudson mo. Nagmayad gayam ti agid da iti kudson, anak. May alam, dumadar ka tan. Paunay ka matan nga bakit? Nakapampanungutan nga nagid da. Pinadas ko nga ron tinanggid da, nalok na nga kudson, anak. Mayat gayam iso nga nakaturugan. Naglisya ka ditaan, rumarakan. Kanik natin ko bedsit, tasukatak. Ang tud. Karugit. Paunay ka nga bakit? Di ka nagdakdakaman, bakbakanan kan. Tapos tawan iti pungtot ko, Manong Nemi, nga nang sukat iti bedsit. Sa ako yung pagmuringan. Ano ito nga pagpakitanin na tila babawal ka nangarak yung kuwan dito balay. Nagset lang ako iti kasasad na diya family house me. No, apikit namin nga inalak. May sakman kami. Nanang! Nang dito kusina. Mangisaan kan! O anak, mangisaan ako, madama akon. E di masuktak ti bedsit, Manong Nemi kat sinaplidak ti unig ti silad ko. Nagmlesak mo ten. Sak na panin ti kusina. Tumaminsan na nga. Hanyon to naramidan ti naramid yo. Ngamin anak. Alasang kan nga grason pa eh. Baka no, naluyak man nila ko. Templam na tayo na po eh. Nikapkabasit ko anak. Anak at iti maamaritan, hindi sa mapalpalikasan. Di kami nagdigos nga eh. Alay nga nagdigos, nakapangpagsit ka, ang tud ka, bakit? Ito damagig kang kuha na Manong Nemi no sa dinot ayan ni Ramil nga anak ko.
Nagpakada itahay nga mapangada kita barakada na. Hindi makadigos ka nga to, tuntunan ha. Nga sukunin no sa dut ayan ti apo kayo. Pata kayo, sakit ti ulok, kapuka na kayo. Sika, nakangangdod ka, anawa ka. Tadyamat anak ko, nakabalbalog. Ay, kakaisunang anak ko, ng takil ti bug ti ulok, kapatan, naloko, nabalog. Taltalokam lang manunemi, nga gigyan, dito'y balay mi. Di balay mi manunemi, medyo panakalen, nga impatakder, dedi Carlos nga asawa. Manulayang titawan idi manunemi ni Ramil, idi madisgrasya isuna. Ket natay manong, nasapaak nga nabalo. Ibagbaga da idi manunemi nga nawayak pa ilang nga mga asawa, makiasawa, imsahanin ko na. Sakit ti ulok ti anak ko nga lalaki. Imbaga ta may mesa. Sakpela mga alamanin sakit ti ulok. Doon natin pagayatak ko man, asawa na. Tapno da mangkudkod ti nabudo. No da kailiw, no da mga rakain na rakop ko, no mailiw. Baba mo. Barang martek de di Carlos Manong. Nga po, iti pa nakabartek na nga nagmaneho. Kaya di jeep na. So, na disgrasya. Kasi nung makasarak to, makaasawa kiti, mamartek manin, midakil to manin na problema. Baamon, siya klatan ti mangkudkud no, at nabudo nga pasit ti bagi, kinun ko naktinakim ko. Siya kung nagluto ti sidaan, manun nami ka di makadikos ti bakit. Nagdapay ka sa ti arwatan nyo? Di kiti arwatan ka na. Di nagmatigatangan ngamin ti baro. Apay kuman nga skin pa ilag, bato kiti baro. Bakbakatang kay matin. Taore ka digos mo, madilat at payud mo, at bakit ka. Alay ka man, tuntunin na ni Ramil. Ay, sa pulik nga rin dito, payong. Ay, payong lang. Nagpudot anak alan. Kasukunan na yun. Balog ka talaga na dyan nga Ramil. Idudumtengen ti anak ko manon name siyempre sinitak ka. Abi nga di mo ka amo ti agawid na awan ti mangtuntun ka? Sorry, mama. Ito'y pumarito kami ng kat. Tangkan ti ulo. Mga tayo, mabisin ako. Mabisin ka matgaya man. Abi nga di pa lang lulam tinangtuntun ka. Ala tumulong ka ng gidasar. Kitsa kamat nanang. Agtuko ka tuyin. Dito titugaw mo. Uwan, anak. Mabaling ka di. Arlene, anak. Nga naog sa uka at kadi man lang na alumamay. Ay, po, dumay reklamom. Nusa nga ratanggan ti ulo, nusa nga paan anawa. Anak agong ungat. Gani? Agong ungat ka din awan ti mading aramid yo. Kita pa nang imbaga mga agtugawa kun ket pintasim ko ma. Dulo amin style mo mat madrama ka bakit? Anak ko matibagak. Nanang, agtugaw kan, tabangan tayan. Ilabayan ka nanang. Dito ti paborito mo si daan, ikabil ka, labayan ka, subuang ka pa'y. Sasapo aya. Kamayatan nga mangmangan kami manunemi. Agkamkamit ti bakit? Idin to nakakutsa nakaditor kami manunemi. Kini Ramil nga anak ko. Hindi tadog, regreng tibak. Ay! Anak, apay. Greg kayo. Unay kayo, magpagkatanan. Di wala mata ng tigmangan. Hanggang magpagya, bakit unay Susapo. Ay, pasensya kan. Anak. Abi kami nga sa panagkamot yo. Sila kilasak mongol. Kitsa kamot Ramil. Abay nang. Nang? Ay, abay mama. Abay nang, namin ano ka nga naglabahin na. Naibas ba si data yun? Dumot pati ba kan na? Mama, apay kasla paritan dak. Di mo na kaduan di mangan, kat na nakabunbuntog ka. Madito sobra ka na lokmag. Makapuka ko kayo matikanas nga mangan.
Ibagbagak lang tipod no, kana siya at kontrolan ti mo no amangan. Sus, tama lang yun. Salangan na lulat onghongtan nyo pati siya. Eh, wala damat mading aramin mo, di ongtang ka. Gusto nan. Dadayo mo dama. Agrigla kayo, as laki agrigla, kunak kumaang. Di kayo sama at agriglan, ta nagmunipos kayo. Kabigatan na manunemi na panagbaso ni Ramil, idinto tanapanak met nagtrabaho. Manunemi gagaya lang trabaho. Tamay sakla manunemi nga. Head waitress, iti may sa nga restaurant. Pero bakit ako na, dyan na tayo nga na ako, nag-sexy akmat pa lang. Nga siya, manunemi, iti man naka-head, iti waitress, iti restaurant nga pagpapaya. Anak pa nga naungat dito'y. At aw matinaskin mo ongtak at aw matimadi nga makitak, mamaspasama. Manong nemi, diya ka mo tinakairuwamak ti kastoy. No kami ta adalamadi nga tsak kayat talagang naunga, agunga ta. Tsak pa emon mga pilpilyan, anyaman nga ipakpak ko nga sarita. Ito na minsan, manunemi, ang bakasyon manin, kabutasan nga kabelan, ti bakit taglaba, washing machine met kadya, nag-washing machine, manunemi, kortina, bedsheet, manunemi, tinilabaak, didayta ngal daw. Saak na pa nag-isalapay. Kalpasan na, awmanin ni Ramil. Kaya po, manunemi, tadanaskin nga nakasikasuhin. Napanak nakikaruwa manong. Dito, bagbagakin ka, kumadre. Dalipatam sa amatin. Ang kumalimatan, kumadre. Ang awang pa ita. Mabaling ka din ito katapusan lang. Nabaling na utang mo na na. Sure, ito kaputasan. Kaputasan. Kita mo siya pa balikasin. Ito katapusan. Basi lang, manuang katapusan ng tingkarin. Pasensya kan, kumare. At talagang, ikarik, dati umay nga tapos. Adanton. Ni. Abay. Abay nga bigla nga nagkuyem. Kasla makatudtuduan. Nakaw, nakatudtuduan na baak. Dahil na baak. Namuna kita, tuyumot ka rin dito. Maripod dito, kagadya balay. Apay awan ti kwaya. Nakasagana nga mangakas ka na kitilabaam. Nakasampay, no? Kas pagari ka. Malakas ito na sa dyan ni Ramil. Ngayon mo rin, no? Dali ni Ramil, no? Saan mo ko nga ibaga? Awan, panunot na. Kitnahanang mo. Kapailan na nga tatagakas. Anak ka rin na babayagan, kumare, ha? Itong tapos o, daw ang pagdanagam, Arlene. Itong tapos. Nakaroon din. Agarbisan nga talaga, manunemi, timaraya ko. Hindi na makitak, manunemi, nga ninanang ti agak-akas. Asos, agak-akas ninanang nga peso. Hindi makadakas, manong. Hindi kita inakas na nga ang peonin na maga. Kaya hindi kita nakadugtong rin at nakadugtong ba't kami di iba na yapo, unay kamat na bakbakitan. Anak ko, dinagpungutan, dinagpungutan. Akin na nakimkahanapin, pinas ko mano sa mga nakibyangan ng inakas na kitili na baak. At di mo't binugwante imam nakarugurugit met. Ay po ayan. Nagkako pag ngaminit. Ang ganapin hindi kayo nagbugyo. Di na panunot nga narugit imam yung gaban nyo ka nagitili na baak. Salapay ko. Ay po ayan. Sige na. Anay ko. Pointuron na anay ko. Hindi ka nunod. Pulay kayong dublek itang tagbalnaw. Dublek itang taglaba ka mo ka na kayo. Anay ko.
Ito maliyawak iti sangot ti balay manon nemi ada sadyay ni Romel o no Ramil nga anak ko. Hoy! Hoy! Ramil! O, panakin mo si kamak. Bata, umay anak tulong nga kagakas. Umayan! Umay ka na Sige, umay ako mama. Dinuble ka talaga nga linabaan na kinadado mamanong. Tisuron ko na talaga. Pakapuntutak. Paunay kit din ito nga pakpakitanan. Napinpindas ko man no saan nga nakibyangan. Taore no nabasa. Natuduan. Okay lang ko ma. Tasamat nga narugit titudo. Ngam di ima na asus apo aya. Hayamon! Nanang, hayamon! Ada dito silid ko. Kaya na ubram dita. Higi man kasangin. Labang misok, di mo pa yung maaramin. Paunay yan. Paunay ka mata na bakit? Gabuti ka sa yung aramid mo. Amo mo ka nitipanggap ko. Pagtalahon ka. Pasardag nga kadilaing ngayon, tatudo. Sa anak to pagtalaho na. Paala ka. Basta ito malpas ti pangal daw. Alam doon, ibuksong munton, buksong munton, nagit arawatan. Tapumanaw ka. No, apikit namin nga inala ka dyan. Uwahin, apay ngamin nga inala nagsadya anak. Kit urin no agbaybay sa awan ti mangungit kaniya, awan ti mangdangran kaniya. Pangalam nga ro tilamutem. Kilaing nga nalpasing nga na tayo. Ti awar ni medyo na. Siyakmad lang amin ti. Asidag nga anak yo. Tanakan adayumet di kiti at dadto mga anak yo. Kita nyo? Manipod idi nagkiasawa dan. Manipod idi nabalo kayon. Sa dalaad da idi natay di tatanghaan. Wan anak. No kumatata pagpletek. Inak kumamat sa rungkarin nida. Kaya ano kumat maalaala yun sa marungkar kayo? May iliwak met ka na kwada. Barbaring no. At napagyanak ka na kwada nga. Nga niya. Nagbaling kayo nga dunya. Di man lang mangisa ang papaobrap ka na kayo no kahit no ka. Dita ang sagat na rubayan. So, apo. Bakbakit ang kingaon nakam na. Nasaset ko man saan nyo nga nakibyangan gitiliya yung salapay ko. Di lang maamin siya. Inakakasin ka narugit met ti imak. Inakpayagbog ko. Di lang kunan. Di dengarot pa nakakarintar ko itay anak. Katyak mo na panunod. Gabo talaglag ka nga bakbakitan. Oh. Ramel. Apay mama. Apay tunggal ng ung-ung-tak ni Lolo ang adakang agdingdingag. Narandanan mama. Narandanan mama. Tulami. May saka pa. Nagsardengan ti tudo, idi ta makapangan kami. Agin na ko pa si kapagpagatan. Sa amon tumapan kunan buksungin ti arwatan ta pumanaw ka. Papanan na ngarot mama. Kita tamat na panawan na nga balay na. Lola? Ay, apo. Wanyo lola ta. Sarong karang ka ito no. Sa pagaring at the time ko. Awa, makadana kang kingkwa na. Napalaw-law mat kadigdig kakabsat na. Nagiti lolo kin lolo sa dyan. Mama? Oy. Sarong karang manuno saan. Da sakit na agad. Adumat na kita igwa. Mangkita kingkwa na nga kakabsat na sa dyan. Iriawanin ni nanang manunemi siyempre. Nakisayanan ito ungtak. Nilaingin Ramil manong. Tayong tultuloy na ti kinabalug na. Okay. Nagraduarin ti high school, kaya ititag college. Mama, ti allowance ko.
Ito'y, nagpasikitan. Umanay data. Umat sa baling nga paggastusan nyo. Nod saan nga siya. Nayon na nyo. Studetan. Mama. Nod yun na yunan. Baka maaramit ko tiko. Agtakaw. Hanat ako nam. Kaya di na yun ang allowance ko. Di ka matpag-itid kayat ko. Di agsukain na kas bagarigan. Wano aglako ka na kita. Mabaling ko ngay lako. Nagloko kan. Nay, deda. Thank you ka na kumaan. Sama ka na siya at pa ng tedyo. Kago. Aging kama nun nami nga saan nga napupuutan di pa naglabas di pa nawen. Agraduaren ti anak ko. Congratulations anak. Nagbunga mitlayangan ti adong nga gastos ko keng ka. Obligasyon yung mama, di ba? Ha? Obligasyon ti naganak ti mang pabasat anak na. Di amen? Obligasyon ti naganak ti mang biyag, mang pakan ti anak na. Di amen? Kauan anak. Makastrike kag trabaho. Gasawa ka dagos. Ay kit pilim adya asawa man. Datay agka-vibes kami. Tapay. Akatuwin. Tapno. Nadikat ngamin kahit pa mamano di kita kinaawatan nga biyanaan. Di manugang nga biyanaan. Noyam amok to kada kayo. Isunak. Bahala kayo, no? Anak makulayo. Inyam amo na nagpaiso kanyak manong nami Jack kayat nga dagos. Kaslawan respeto na. Kumusko sila. Oro umis-isa kumusko sila. Kasla mapilpilitan pa nga makibeso-beso kanya. Kasla karugit na. Pangluak mo ita. Ini kasaritak ta anak ko manong. Ramil, mama, saan ko akayat na diyang babae? Habi diyo kayat. Hamad na kayo di mga sawa keng kuha na. Inyam amok laing ka na kayo. Kahit mo sawin. Kasta ti klase nga babae ti sangpet mo dito balay. Habi sangpet ko dito balay. Mangipatakder ka mga dagos ti bukod mga balay, mama. Wabay. Dabno awanak to ng ungtan nyo. Dabno awan ti kaap-apa yung agbaling nga manugang yo. Di ba? Abay, di ka di masulot at may mesa, mama? Masulon to ba ni Lola at may mesa? Nakaitukid din. Lola ko na. O, kita nyo, nalipatan nyo ni nanang yon. Manong atawa na. Adak pala di high school di. Hindi pagtalawan nyo, han? Manipo di aking kakaragito kitahan yun sa sinarong kaharan ni Lola. Ay. Imbag at maminsan at makatawon nga sarong karang ni Lola. Eh, kumusta nga ni Lola mo? Ay, kumapkapsot ako, mapapsot ata, ano pati ta kayo kat ni kumapakapsot babakbakit kayo nagretiro kayo ba trabaho yon. Ano naman la ornong nyo? Ornong at di kayo samat nag-pensyon. Aon samat pensyon nyo. Di kayo samat nag-TSSS. Ang mananak mano lang ti pensyon TSSS. Awan ornong nyo. Awan gaya mama. Sinot na inagang ka na ito'y house and lot. Kaya dadi palang tatang mo di ka natatawidek. Kaya sino ko matimang tawid no saan nga siyak? Kasi siyak lat anak yo. Apay nga tawid tinalagip mo anak. Kaya na. Tanong kas pagarigan to umununa kayo nga matay ngam ni Lola. Akit di ka natatawidek. Nangina na ito na malako.
Umunun ha kamatay ng nilulam ko nam. Nita mo yun, dumat ka kasta. Nangaroon na dagiti kaskeg ka na unget. Alisto ka nung nga matay, dagiti na unget. Depende Manong nemi kinapudno na nagasawa, nagkasarte anak ko, nga na napupuutan. Nagsipod ta dinak inayaban. Niya, tinaminsan manong nemi nga nakita. Nakita kisuna, itimol. Ay, Ramil anak. Ramil. Nanang, mama, nakagam. Kamad na sumarsarong ka rin sa di balay. Hindi ka nagasawa, agkasara ang kini. Tenubiyam. Kaya nalpas na kasara na. Apet dinak inayaban. Sino nga tinangabay kang ka? No saan nga no awanak. Amo na problema dahi ta. Apet anak inayaban anak. Matilang lang ayo. Amat may bagay ko arwatin nga magatang para kada kayo. Pumatin anak ko. Kakaiso na nga anak ka. Kaldawan ti kasar mo awanak. Sa awang ka din na. Manong nemi. Nagdakkel ti kawak. Idag may sakon. Awan kaduak. Awan ti ungtak. Angin. Isla. Mailiwak nga da ungtak. Ket iti may sang aldaw manon nemi nga namnamay kasi daer kiti pangal daw. Ti kinalubak. Iti rabaw ti lamisaan nga naprito nga tilapia. Idi pangawang mo nanakra at ti pinggan mano. Imbaga, tasaan nga pino. Mapangko kitaan. Ti pusa. Pusa! Paunay ka na pusa! Pusa ti karuba! Pusa! Paunay ka! Ay! Ayaw ka karuba! Ayaw kumay galon ti pusa yo! Naman nagan kinalungan dati, sinayag ko mga tilapia. Pusa! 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 Kaslaim bunton ko amin manong nemi di kiti na urnong nga unget. Ito manunga tawan nga sa anak-anak kong unget. Tawamatan ti ugtak. Kinamkamat ko manong nemi ti pusa. Uri awanin nga makita, kim sinapol ko, nakaagamak iti pang-uret ko. Ngamdedi manong naming na panagpungpungtot ko, panakabanog ko. Isumatente, nakariknakit iti sakit. Nakapsutan. Napanakin min inom ti adungan donom kada iding haldaw. Napanang kamkamat ko ti pusa. Idi, tati kabigatan naman nun nemi lumabas ti kumadrek nga nakautang kanya kidi. Kumadre, lumabas ka pa lang da, kumadre. Ay, kumadre Arlene. Hindi ka malat. Namaikmat kami nga sangka pimasyaran sa Jabalay, kumadre. Uwi na ta. Nakabayad ka matanti utang mo. Di kat saan akong kapimasyar pa iti balayo, kumadre. Nagtugaw ka. Gura ka. Dinaktaktakan ka, danaskin nga papana. Kapag bitla, nga dala kahit kung dala ako makasarsarita. Dapat ngamin nga palubos mo, kumadre nga hanggang nagnaid dito iti anak mo. Bueno, hanang intin na kang kati asawa na, tadi mumit kayan. Baka damadi nga ipakitam ka na jay manugang mo, iti amam mo na. Baka inungtam nga dinaoras.
So nga ang kinadya manugang mo, sidong yun. Tinasakit ko, madre, ko. Hindi nagkasarda kita sa anak ng matanda. Sa mo kinayat ni matanda. Handak pinakpakaamuhan ko, madre. Ay, kasta. Tapay man. Kahit ko kumanga dito idangag na tapno at kadua. Tapno at daong tam. Alagim ko gaya, hindi kalman dito nagdinamag nga stoon iti pungtot mo nga nang kamkamat ti pusa. Nga nang kalong iti isadayam ko ma. O anti, naknagam ngamin di kiti karubang ang tapusan. Apay, amat may galgalo ti pusa kahit. Siga tas ang mga kinaluban jay ko prito nga tilapia. Nakaluban. Naging awang nga tapandag na ang iso. Nagbalik iti pusa nga ng kalong. Kita nga tanong, mga lakatitarag ng mga aso ken pusa. Tayo so da kasasarita. Yaon pa namin ng pusa kada aso yo. Ay, sila allergic ko makakita ti pusa o no aso. So nga di kang pulos nagtatarakin ti pusa ken aso, madre. Kinap ka kumitang kadkaduam ang ungtam. Itatawan di anak mo kan awan ni nanang mo. Ay, kumusta gamit ni nanang mo? Manong tawanan? Manong tawan na itan? Kadni. Kasla mo la kakaingas ni nanang mo. Idi ungtam isuna. Ana? Kasla kay lag kaedad idin ko na. Alisto ka mat na bimakit. Kumadre Arlene. Kaya nagkasadar tamat ko na. Kinam tilangam kinlangat. Laki dam. Among ka di nga alisto nga bakit. Tinaunget abakit. Kitilakay nga ron. Kitilakay. Kasyamat. Apay nga ron di amamok dita. Ket ado pa ti tilaklakay tilangana nga bubing titawon na. Ket naunget. Depende ti panagunget na. No adda rason nga agunget, excuse day jay. Ngem no sika nga awan rason nga agunget, isot alisto nga agbakat. Ay, alisto ako nga mabannom. O magitam. Ket manutaw mo, nagkatawan ta. Kaya, ay na, kumadre Arlene, no awan, tikat kaduan dito balayo, makikaruba ka. Kaya na agbaling kang aktibo, iti asosasyon, iti babakit, kadalalakay kas kada tayo. Narigat nagmaymaysa. At dahil tumatikayat mo, nagmaymaysa. Agas ti pa nagmaymaysa ni nanang mo at pinapanaw mo mat. Nagrikat ngagpaisotik may mesa manunimi. Sut ka po na ngayon rom ko ti makikaruba. Ngayon no kasta makikaruba ak. Umayak man, anak ko. Ay, tagagayam na na. Nanarlin. Apahin bagayo? Umayak ko makisarasarita. Umumit ka sa sarita. Di ba lang? Gura ka, usus. Di kayo pinagtugaw, nana. Pinagtugaw kayo. Di kayo sabi nagdigos. Nakaangdod ka nga, bakit? Nana, di kayo pinagdigos ka magkikaruba. Oo, di natin bakit? Alain, rumor ka na. Di ka umuha dito, nabangsit ka. Di makasasalita ka, bangsit. Pinabangsitak ka di. Nagdigusak mo di tayo na. Apay nga allergic na ti bakit? Di kita ipatakbat ka bakit namin ti papanak ah. Tapos di ka sakit sa nga ma-allergic di kita iya. Ay. Napanak ka ni kumadre. Madre. Sige ayun kumare. Kunak lang no. Sino tayo na tayo nakapakpakit nga magkikita ko na. Bagdatasang nga pagkubo. Pag kumagkubo akit. Wine, baka alisto ka pag kubon.
Baga ninanang mo kat saan pa nga kubo ng sikat kat alis itong kubo. Ay ayas, di ba gam? Ako matuutang ko kat, umay kumasi nga rin. Umay kumamakiruba. Si kamat tinang ibaga nga makikaruba ka, tapos nung nakasasalitan ko na. Kaya inaramid mo, inaramid ko. Api ka sila, maang dudan da kanya, kat sanak ba't ka na ang dud? Uri ka digdigos mo ako, madre, langam ngamin tinang dud. Hana? Amat na. Agsabsabo na kagdigdigos. Nadalos mo tirawatak ta, nadalos ti balabak. Ang tutod brasak mo ta. Aw mapeperdit ngipan ko. Hanak pa yung nga postisyo. Apay. Ala ko madre, at dalabas yun aramide kaya. Kumasangot yung makismismis ka. Yung ka man na sumapol ka, di kita'y tiyangking, ado di kita'y chismismis. Sadya ka mapanin, tapos di ka stagat ta. Hanga di kita'y adda obrana. Kasta nga tinaramid ko manong, ore adayo ti anti atiyangki. Ay, gumatangak man, anak, wala sangko. Eh, ni apay. Apay kas lamang sitang kay kanyak, anak ko, nga darito tiyangki. Hamet lola, gigtut kami lang. Itala makita ka nga rumwara. Ay, rumwarak, mahit. Mamanulaing ti papanakata. Manumat na kita mang pastrik kanya. So nga ditoyak man tiyang kitap no o adot kasasaritak dito. Lakit nung kumatak man lang arte kendi ta adda mulmulmulet. Kita na nga talulan nagpaala ka. Paala? Ti? Mainom. Apay ubeng, manot tawon yun, amot uminuman. Kawan na. Pumaala ka lagi di. Awan samat na bulsak dito. Kit mabalimbad nga utang. Di kami na manang pautangam ni Lola Arlene. Ahumat kadkadwanan. Tagad damat ta pension na. Diba? Sa doon samat tarakin mong manok. Nanang, Lola. Ay mamano, taktakawin da. Itlog ato, pamigat kuno ko ha. Sa arangaw ti kamutig ta, damulak ka kamutig. Napilitan ak manong nimi nga imuta. Kat pinilitak pa nga iminom. Alam lola, minom ka, raman naman ati paalam. Diba, ti sapsapulom kat ka sa saritam, at barakadam. Kat no kaya't mong pakibarakada kada kami, nga agtutubo dito yung barangay tayo, painom ka, uminom ka mat. Napilit dak ng minuman. Kat nabartay kak matin. Pagsalasalain dak matin. Ay, ikembot mo, bakit Arlene? Ikembot mo, bakit Arlene? Ala, ikembot mo, bakit Arlene? Manong na imi pagang angawan dak matin na kitubing. Ore bakatak kanon, no, masulik agluwa ko na. Inan anawa daman nun nimi dikitik tutubo. Iti kasto yung haramid na rakadya. Yung siyak tinong tanda. Bakbakatan ka ngamin nga. Abay, uminom ka. Sapo. Alan, agawin ka. Sino ka aya nga mangungungat kanyak. May sakaring tarot dito eh. Nakasapsapa. Nakaringringguran na kitag tutubo. Da kayo nga bakbakatan ti mga isong-song ka na kitag tutubo. Pinainom nyo ida? O babay nyo? Yung tumaminsan pa ay Nana Arlene kasto taramidem talagang pagtalawon ta kayo ito nga barangay. Manong nemi. No kasta ngagmay sa ngawang kasasaritak nga adak ti tunig ti balay. No adak ti unig ti katrek. O nagkwarto kat nakaida kiti di kudson nga katrek. Alakip ko ni nanang. Kastaon iti ungit ko ini. Tatapok-tapok ti saka na. Kagagapo na nga napan nagsagad.
nga nagakop, ket natapok ti iman. Nagidday ti dayto akatre, tamo gustuhan na ti kudson nga pagidaan. Tadyak ngamin inikkan ti kudson ti pagidaan na idi. Kumusta nga taitan ni Nanang? Saan ka di ka dahito, hindi ko nada. Noon yaman tinararamin ko. Pitapitik mo tita. Ti anak ko, sagat nga mailiw ni Ramil kaniya. Ti anak ko, pas nga ko nga tinagibig, pinatakil ko, pinagadal ko. Dinagmanlaw may sarungkaran. Kumusta kan mama, dinala umay ko na. Tiyanak ko, nga basta ungtak kapag sawsawaan ni lolang na, kat mambuy-buya, kat mangmangag na. Ito ka din, da ko nada, ano anyaman ti imulam, kat isutapitem. Nakita din ako nga awan ti panangipatig ken awan respeto kinilulang na. Saan gayam nga rumbeng nga respetuan no. Ti ina ko na siguro. Nanang, kumusta ka itan? Kahit ko marong nimi nga pansarungkaran ni Nanang. Tadi damag ko kat si bibiyag pailain. Ang mga nusyak ti mo na nga maidalit. Ang mga nusyak ti mo na nga pumusa. Kitan yan to, kasasaad ko na may dalit. Kadinakbat amo may sarungkaran ti anak ko. Imiti may sangal daw manon na imisim harungkar ti anak ko. Ay gaman na kanak ti sinarungkaran na. Para ko pag kumamanong na iming inualin na. Kagulon! Ang dud ka, saan nakarakupan ka, magsamakit naman lang ako. Ha? Nagabok ti bisina. Saan nakarakupan? Kapay mo nakastaan. Tinaman na mahal akit. Kumusta ka na nang kunang kumamit na nga umarakop ka niya. Kaano lang hindi dinaodi nga panakarakop ko ang kanak ko. E din sa nagradwar ka. Nanang, dumingit ka. Nanang ko ng pahinggit, mamang adati. Nanang umamang, oran yan, tan. Bagpata, ibagak ti mamang, uno nanang. Masamang ko titakil kwarta. Kasapulak, daotan ko. Madamdaman laing. Adan to na ti bayar ko. Nagraman ti abogado. Hindi tikit mo sa anak. Ilakog dati nga balay. Kentilote. Amokit no sa tinutihan ti titulo. Hala? Ay papanam. Iti silensyo. Iti nakaiduloy ng ti titulo. Amoy lakla ko di. Dati balay. Kentilote anak ko. Napapanak kumapay no awan to etoyin. Eh, doon ka pakalaglag ipagkakanin ni papang mo. Di umay kasi di balay. Ang manusan nyo timong ungtan. Nagkamali kayo. Ada, naramid ko sa diyan nga basit a kwarto. Kasi ito pagyanan nyo. Ano? Kapag kung na di asawa, maalain ka, iramidan kang umuna ti kwarto. At kasla, pag kadakal ti, pagpupukan ti aso. Kapag sangit ka. Anak, siya ni mamang mo. Malipatag ka rin na mamang kayo. Mamang ko ito, mamanta kasi ka rin mamang. Sa mo kumaramidan kanyak tikasta. Ayat kan respeto, anak tika sa pula. Hamat akasat na aramin siya ni Lola iti Nobingak pala idi ka. Naimulit panunod ko. Yeah.
Nung saan parang tratar inayo. Ano ba yung tumot gahayam? Kastat parang tratar ko. Kaya ka, kung naknagam ko. Di ba? Bababawi ako, anak. Bababawi ako. Amok sana ka bumakit. Na? Amok sana ka bumakit. Naklase panunot na yun. Tama di kita po ko. Di kita po ko yung agad ko. Imulam iti panunot da. Ketika dati respeto da kada kami nga kasawa. Ungtan mi ida, naikalintigan na panangungat. Dinungdungdungan mi ida. Dinungdungo kan samat idi. Makita yun sa ako nam. Handa kiti dinungdungo, basta inanakdak lang. Hindi pa sinusuruan iti agluto, manglabat, erwatek. Basta agbasa ko ano latay di kat. Anak, mungilakla ko na ito yung balik. Nakita yung ururayag. At dan ti bayer, at damit ti abogado, maila ko na ito. So nga, kunin na kita arwatem. Di arwatem lang ti mabaling may panom mo ito. Kaya ilaw ko kami na agraman di ito ka. Ali kami. Sana anak. Sana, nagkutikan. Ano nga tikayat mo? Kit may lako yung direto nga, pumanong ba't adagusan? Umaykan sa balay, kapot na nakasaganan, diyan naramid ko kasla pagpupukan ti aso. Anak ko, wag. Saan ka umay? Amoy laklako, ilakok. Nunsak umay ka. Sabi di mo kahit umay. Kinaganak mo't laing iti magpupukan ti katakal di magpupukan ti aso ako lang. Di kasla ayop ti pangyarikam kanya kanak. Kas tama tinarami diyo di kini Lola, di ba? Kasla ayop nga, ungtan nyo. Sila utang mo na yung baga na kang kuha na. Nagbababayo ako, nanak ko. Ngayon tinaaramidak. Tada ka di pa nga rod maaramidan. Ti bakit akas kanyak. Iti pagayatan ti anak ko. Ora mismo manong name, binugsum ko di kitarwate. Malagip ko at manin, ti panang buyak idi, ti panang bugsong, ninanang ko manong name, kada kiti arwaten na. Idi papanawag iso. Esla, bakit kita kini bagi, kininanang, esla wanan yaman na latan nga na mapapanaw, iti pinundarmi nga balay. Kani di asawa. Igpil ko ti bugsong manong nemi. Ngayon di kita rawate. Nga nakachinelas nga magmag na. Nanang papanan niyo, ma. Di kayo sumurot kanyak? Haanin. Tamok tumit lang ti pagtungpala kiti sidong mo. Papanan nyo aran? Makaamon niya po Diyos kanyak. Nagnagnaak nga nagpamiyanan manunim. Wen, at damit kakaisuna nga naibulsak na kwarta. Kan ti libreta manunemi ti kwarta. Nga nakaduli ni ti bangko. Damat sang kabasid. Kiti malabsak manong nemi. Lola, pamanan niyo! Pinagtalaw na kong ti anak ko. Jesus matin. Nagulpit matin deta nga anak, ta pinagtalaw na kailatan. Ikit bukod siyang samat na balay na jay. Inla ko na. Hagraman lute. Na. Sana kay pinapanaw. Ala, anak, kumadya balay dahil iti kanumat kasla katakkel laing ti pagpupukan ti aso ti pagyanak. Anyayat basol yung kada di anak yun, takas talangan ti panang tratar na kang ka, Lola. Kaya papanan nyo nga rin ngayon. Amok no sa tinno. Tinapang ko din nangalaan kininanang ko.
Ay si bibiyag ba pala? Si bibiyag pala tinayo. Si bibiyag kanu pala ang dati ti damag ko. Inagsadyay. Talay ka rin siguro nga na kami nga ginatagdan na. Aging gano, sino man tumuna nga pumusay ka na kami. Ada nagsardeng nga lugan manong nemi ti batog ko. Lola, may kayon. Sino ka? May sakit agiti anak ni kumadreyo nga lusing. Ni manong ko ti kwa, inanakil bunyag. Ni lusing. Why, nagiti, awa ni mamang kwa, magusto na idi nga may umutang ka na kayo. Malakipkot. Aglogan kayo. Kabaylan nyo ba sumugpat? Papanan nyo aya? Ay, family house me, ayan ni nanang ko ita. Si bibiyag pala, inayo nga pinapapano niya, ungtan nyo ako. Si bibiyag kanupahay. Nagloganak manong nemi, siya at metap ni kastakit sana kamabanog. Numamped ako mamot pagplete. Idi intulnog na ka mismo manong nemi, idi sangot ti balay. Marmarbog mo din, family house yun data di. Family house mi pala ita. Barok. Dumatan na kita saan nga mabaling nga pagkanan nga pasat na. May sansamid lang na mabalin. Sige anak ko. Thank you Sige lola. Bugso. Inigpila. Idi o magsawak mo masideg manong nemi adarim mo rin ti karuba balay. Ay. Si kamad gayam, kaanakan. Ay. Kaanakan ko na hayo? Kanya? Uncle? Uncle ko na kanya katakapsat ko nga rin nanang mo. Kumusta ni nanang? Dumanong ka. Tapnumamam na kasasad na. Imbagat, siyak tinaisadeg nga kapsat na. Asikasun no ka na kita anak ko. Umang-angis pa ilata inam. Siguro, sikat ururayan na. Tapno kinanan. Inalalis to akti simbrek. Iti may sa nga nalagda kwarto. Kapota, hamat na pagkikanan na kita dumapasit na ito nga balay. Lunoktak tiri daw. Ito nakaida nga bakit. Nanang! Nanang! Nadakon! Sino ka? Apay inawagan na ni nanang. Siyak ni Arlene. Kakaiso nga anak yung nga nayasadag ka na kayo dito. Tanagin kakapsat ko kan naghamang da iti adayo ka lugar. Arlene. Nanang. Nanang pakawanan lang. Pakawanan lang, nanang. Inururay ka. Inururay ka. Itinabayagan nga panawin. Imbagbanta na uray ka na. Inururay ka. Hawan na ngamok inururay na. Ngay pakawanan dak na italaing ngay mayak kan na uray na. Kinsantan nga ginadayo pa yung aginananang. Hanak nga sumurot kang ka no alain nagsadya balayo. Hindi napigsak pa ilaing. Islawan sa biktima ng kitam. Di aglalalo itan, tasaan akong nga makabain.
Baka wanan ka na tinararamid ko ka ng kananang. Baka wanan hawanin day balay inlakon ni Ramil. Aliya. Kinbinay-bay na ka nagmaymay sa anak ko. Di na kinayat nga kinadan na. Tanaang ludak ka no. Nagastaman ti magbagam kanya kidi anak. Nga bahalin na lang. Tanatan nga ginagpadpadal nga ang doon. Nga bahalin nga nandun ta. Basta data nga duwa. Kasante nga sina. Data nga gina. Imay ni Uncle Dencio manong name ng danon kada kami. Ala na, nasiyat ata na amiris mo tinagdakalabidot mo, balasan ko. Iti nararamid mo iti inam. Imbaga ta, napigsakpay lang, tasyak nga rin tiburudakdak. Kahit kiti anak ko, graman da kiti apukok. Isoda, tagsisinublat o may mga asikaso kang kuana. Saan da nga kinarugit, ni Antida, ni Lola da. Yung ti istorya ti inam, kat talagang maangdudan ka, kat nabasitla ka bidot na, kat pagsawsawam, kabilem. Uncle, bakawanin ta. Uncle, ang kamin nga ginadayo pa nga gina. Tapay, awanin pagawidak, dito yak matin. Unang amkastumat ti kasasahad ti balayo, family house yo. Adasan ka ba nga kwarta kini bangko, Uncle? Mabaling ka ni Uncle. Dakay labasitan ti makaamoy ti panagapapalagdakin pa pantas na ti nga balay. Orek ikatin yun di kiti dado mga panakasilad na nga anong maususar. Orek saggasakam ti silad nga gina. Dakit kituin. Alalala. Ika nga rod irawaran ti kwartam ta. Mga yabak matan di kiti mabaling ko akadua nga mang tarimaan nga mang renovate dati nga balay. Tapno nantalagad matlaang ati panagyan yung nga gina. Ken may kaduhang kel. Sakbay nga sang ko nakabaylan. Ito takabaylak pailain. Kahit kung may konpay ni nanang iti ospital. Di nang kabaylan ti tumakder. Gabot ti kapsut na. No ospital mo ako namta, pumigsa. May resatahan dati agas na tapno kabaylan ng tupay lang ti mga sikaso ti bagina nga saan nga ita kasla itang kwa. Bedridden na mo kunan. Kita siyat launay. Tapno masulnitam di kiti nagkurkurangam iti inam. Alawan ng kail. Adasan kabasit nga urnong ko iti bangko. Iso tirwar ko. Tapno pa ospital ko ni nanang. Ken mapapintas na ito nga balay. Pagpintasan naman ng Nemi. Ket adda, pinusar ko nga nang papintas ti 2 kwarto iti salas ken iti kusina. Ken ti panang ospital ko ken nanang. Natulong manong Nemi dagiti kaanakak. Wen, dagiti kaanak akasinsin ko. Ken kaanakak. Natulong da. Kadeta tiga po nanuapay nga. Alisto nga pimigsa ni nanang. Kaditi hawid ko ti balay. Nalpas mo ten manong nemi nga. Nga natarimaan nga napapintas ti balay. Nanang, kumusta kayon? Ito yung matibag-baga, hindi akang kanayon, iti kapsat ko, nga no, tula kwartak kumakit talaga nga paasikaso ak iti doktor. Imbag anak, taimay ka. Imbag tayo noruray ka. Imbag tayong karkararak ko iti Diyos, nga mauray ka. Yung karkararak ko kiniapo Diyos nga sana kapalamat matay. Takayat ko makaden na ka, anak. Makadan na ka, agdan na ta nga gina, nga adayat, titunggal may sa kanata.
Nanang, yan tanging pinakawandak mo din. Noon yaman di kita nagkurkura ka ka. Sulnita kita, itatanapig sakpay. Kita, nagpapigsakay madlata. Tungpalan nyo tibilin ti doktor. Gatangin ka umit ka digiti maintenance yo. Tapno nagpahot pa iti biyag ta nga agina. Tunuan yaman digiti panahuen nga saan ta nga nagden na sulnitan ta. Panahuen nga dayat itunggal may sagaratanan. Unanan ko. O anak ko. Manong nemi ko nak. Ngayon pa-check. Ngayon inauna ak ng itisika. Nanaro na lang arodeng kininanang. Tadandanin ag 19 ni nanang manong. Kita parakunak agpadpada kami ngagpaot ti biyag na dito lubong. Taadayat titunggal may sakata kami. Tumultulong kami met manong nimi. Kadikita kasapulan ti tulong. Tadi sobra ti panang hospital ko kininanang agrama meten ti panang patarimahan ko di balay ket in negosyo ada sari-sari store ko manong nimi ken talipapa. Nga dayto iti exercise mi kininanang. Glako ken mapanaggatang kadagiti lakon. Sumat ti pagtaudan ti pagbiag mi. Ken kasapulan nga gatang mi tagpadpada nga maintenance gapatag maintenance kami nga duwa. Ni Ramil manong nemi naminsan lang si Marungkar. Wain manong. Naminsan lang si Marungkar. Ket kunana. Kay mayat. Okay, matanda kayong agina. Dagiti agina. Ket kumusta mat ti pamilya manak. Naragsak kami nga nasiyahat na lang. Ala. Sabi ko matag paut pati biyagyo. Lula. Ken na mamang. Tapno di kasta. Ma-enjoy yo pala ti biyag. No ba nataingan kayo. Dito nga rin ti makasarita manong. Kadagyaman ak unay ti anus mo. Nga nangurnos ka nang ibasa, kalpasang nga nag-insan ka dito Italiana. Uwain, bakit kami nagpadpata kininanang nga maada Facebook mi? Makichat-chat kami, so ti liliwamin o tubrami, tato di kita kayami ti Facebook. Kinagyaman ti panang-accept mo, ti panag-request ko king ka, kat naisan ko king ka, ti Italia, dito pagkasalita. Sabi ko matad na yung batik nga adal, magsarmingan ti biyag, kan balaag, kadigiti anak ken naganak. Saan da katultuladen, iti kasyang inaramid ko. Tuwing nga ratagyamon nga pagayam mo, Arlene. Thank you manang Arlene. Yan.